magrason ang kalisod na tong nangagi. Sa kaguol ay palupig kung unsay imong kaagi. Kayahon ang tanan, ang kaguol ay ipalabi. Kay masulbad na tanan sa maayo nga pamaagi. Nakaya ganis uban maunay buhay ug basi. Hunahunang positibo diha pirmi ipaagi. Masulbad ra ni tanang problema igo ra mo agi. Ipagawas ang kaisog sa kalisod nga mangagi. Ay kaluya sa problema pangitaan nagpaagi. Dili rason nga mawad-an kag paglaom sa ing-ani. Ang tanan ay kasulbaran sa kapait nga mangagi. Mapulihan rag kalipay ang kaguol nga nangagi. Ayaw